Gipaagi sa kanta ang pagpasigarbo sa dakbayan sa Lapu-Lapu ni ining batan-ong singer-composer kinsa proud kaayo sa iyang yutang na tawhan. Duyugan ta ang iyang musika pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Kung nangita ka o kalaagan, ang Lapu-Lapu nindot Makaduyog gayud ka ni ining kanta nga gimugna sa batan-ong gikan sa dakbayan sa Lapu-Lapu kay tataw gayud kung unsa siya ka mapasigarbuhon isip usa ka upunganon. Siya si Ivan Yagong Donggon, 21 anyos ug ang nagkompose o nag-awit sa kantang Ipasigarbo. Sa lyrics sa maong kanta, gibida sa batan-ong singer-composer ang mga barangay sa dakbayan sa Lapu-Lapu, lakip na ang mga maanindot nga talan-awon So didto. kung ibo sa ugmaktan, maribago enjoy ang jeep sakayan. Gawas ni ini, iya usab gibida ang mga lami ang pagkaon nga tatak o punganon. Matod ni Ivan, gimugna niya ang maong kanta sa tinguha nga Mag-compose ka o kanta dili lang para pampa-impress sa mayor no, kundi para sad nga mabarugan ako ang gipuy ang Lapu-Lapu sir. Muna ako na inspire ko ana. So ako gina siya gi-compose nga 10 to 15 minutes lang kay para fresh sa utok, so mas daghan ang mahununaan nimo nga mga lyrics bitaw. So mo na kuan sad nindot man pud sad noon bisa kadiyot ra gibuhat. angay lang ipasigarbo ang atong tagsa-tagsa ka mga dakbayan dinhi sa Sugbo kay gawas sa katahom nga atong madalit sa mga bisita, kitang mga bisdak mahigugmaon ug maampingon gayud. Busa, flex your city mga kapuso. Kauban si Clans Gabutin, ako si Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.